May buntag gani mo, Nay! Buntag, Nay! Boss Marke! Mudagan ko pagka boss mayor aning lugar ah. Ay, mga campaign manager na. Campaign manager. Naami dire para muhatag og ayuda. Kini ayuda para sa imo ha. Na isa ka noodles. Dawata nay. Isa ka itlog, Nay. Og naa kay tulo ka paluang nga kamunggay. Binuang. Si binuang. Binuang man eh. Nganong binuang man? Kagamera ane. Gamay ra to. Ay. Ayaw ka problema, Nay. Kay since nasa among plataporma, nga mas priority namo ang senior citizen. Sa ato pa, instead isa ka noodles, himuon na mo og duha. Unya instead isa ka itlog, imo itlog. Duha na. Duha man itlog na mo ba? Oo, nya. Isa pa na ang pinakanindot. Di ba tulo lang man nakamunggay? Ang tulo himuon na kog 5. Boss Marke! Unya, Nay, ayaw kalimtay ka nang umabot nga eleksyon, ha? Boss Marke, para sa pobre! Yun sa iboto ni mo, Nay? Boss Marque. Boss Marque. Boss Marque. Boss Marque. Boss Marque. Boss Marque. Asa na katag mo ni? Nakaw na. Sige, kinsa na Boss Marke? Oh, tuwa na. Asa mo siya matulong, Nay? Dito patulog ko. Dito? Sige na, salamat. Hello, mga kids! No mga kids. Mga batal. Buyag nga naong ba? Uy, pagkaon dire. Hatagi ka mong Oh, tagisa mo kamunggay, oh. Binuang. Kamunggay! Kamunggay, dala na sa inyong balay, ha? Ito mo maglaw, oy. Palutos yung mama. Palutos yung mama. Mr. Lay, may hurot para hatag ng noodles. Noodles. Asa itlog ko? Kada ako, manong. Oh, dara, oh. Kamunggay, kinsa pa'y wala. May mag-ilog, kumpleto ni tanan, oh. Dong. Oh, day. Oh, tagay. Tagay. Dara na pa, oh. Kamunggay, dawata. Dawata na. Oh. Oh, kinsa tong wala nakakuha kamunggay na ang kuan dere. Kahoy niya pwede nyo itano, mamunga pa ni ha. Oh. Dere ra na ko ni ibilin, oh. Excuse daw. Dere. Oh, kuha lang ninyo na ha. Kuha lang ninyo na. Ano, gananan eh. Di ganahan. Uy, pagkaon dira. Pagkaon. Sigun saragot. Bisag unsa daw. Basta lang eh. Basta lami. Boss. Boss, Nay nag-video, boss. Wala problema na. Tawagan ako ang sekretary. Ikaw po dati. Cellphone. Via. Padala og burger diri ah. Uy, basta oy. Nauna. Moabot ng burger ninyo. Gusto mag-burger? Bugaya, uy. Relax lang ko na lagi turon. Kalma. Ay, wala na tayo. Oh, burger. Wow. Kasi gusto burger dire. Fasting kami. Oh, naraman dahil na. Sige, tagaan ta mag-isa-isa. Asa kagi kag kwarta gipalitan eh. Hindi naman ako silingan, boss. Good. Lat lang. Boss Marke. Say mo. Boss Marke. Boss ka. Boss ka. Oh, dara. Boss Marke. Dara. Dawata. Okay. Ana jung Boss Marky oy. Post din ako ni. Sa isolte. Boss Marque! Boss Marque! Tama na. Ako na kayo pat. Ako ano ni boss? Dili. Ibaligya balik para makabawi ta sa tong kapital. Sige boss. At pinapasin na. Grabe pre. Grabe naman itong pagpangumpan niya. Pati dili butante na apil na. Grabe kasing si boss. Galagawan eh. Pabaligyan na minuun ko. Boss, isa na lang ka-request. Unsa man na? Sa'yo, Boss Baker, isa lang. Silaw gawa ni mga bata. Oy, ni-request man isa lang. Bata man na boss. Maluoy pod ta. Sa masayaw ta. Sayaw Atong ta. gipraktisan na to ni aging bulan ba? Okay, kids. We can hear you. Ito na kalakang. 1, 2, 3. Hilain man, mangulit na ta. Ha?
Perfect na, perfect na. Okay, nice. Ano man? Asa? Agoy, Noy! Kamay. Paitan ng style ah. Ganina ako ginukod, bawadyan ako sila labsan ba? Asa naman ka, boss? Kailangan kita ka! O sige lang. Maabot ang yapon ng panahon nga magkita ta. Pangitao na yapon ta ka.